Hello mga listener, mga kabisaya. So karon ikatulong yugto sa atong sugilanon bagong bayani. So finally si Aisa na sa Manila nibalik apan bigo kay ang iyahang hinigugma nga Kristiyano kay gasto ang ilahang tinigom nga kwarta ubos sa pangalan sa iyahang hinigugma. So aduna siya ilaing plano para makarecover sa nahitabo sa iyang kinabuhi. So ubani ko ninyo sa pagpaminaw sa maong sugilanon bagong bayani. So dili na nato ilangan ato nang isunod. Let's go. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaisuunang OFW nga nanimpad sa lain nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Padayon ta kadun ang sumpay sa suwatampo nga ipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Aisa. Nipasidaan ang akong amahan nga dili pasukyan si Aman nga na ako'y nakarelasyon nga Kristiyano sa Manila. Apanaluoy ko maong gitug-anan kadako. Misabot sa siya. Unya nanawag si Ate Francisca bahin ato among sekretong paglarga sa Manila. Hingpit kong mitiwalag sa akong pagka-Muslim ug mao'y gipilin ako si Bernie. Sa Manila, wa ko magdahong. Nga usa ka sakit nga kamatuoran ang ako nasayran bahin kay Bernie. Giurot niya guwalda sa sugal ang savings sa bangko nga akong gipadeposito ilahom sa iyang pangan. Nagbuwag mi kay dili magyud niya. Dito ko dangop ni Ate Francisca. Iya kong giagni nga mularga sa kuyog niya sa Dipay. Unya, nanawag si Aman. Sabtanda ka, Aita. Wala kaya ngay nga kabalakan ako. Ang imo lang nga ama, walay kabutangan siya nga gibati nga kasuko. Karon diha kan imo. Aman. Isipan ko nga labi nga suod ni mo nga higala, Aita. Wa ko magtuo. Nga human sa kong gibuhat nga pagpakaos imong pamilya ang pagpasakit ni mo. Human ko ni atras sa ato untang arranged marriage. Pero ihatag paghihapon kasi mong kaayo na ako. Sa una nga giingon nga nakasabot ako sa imo. Aman. Igon na kayo alang sa ako tungod katong pagatugan mo sa ako sa matuod ko na siya. O kunalang kang kinsa ang imong tinuuray nga pagbati. Aman. Sorry. Magalaon ka nga andam ako nga mutabang sa imo. Sa tanan nga higayon kun pananglit imong ginahanglan ang ako nga pagtabang. Aman, abi mo. Pakyas ko sa kong gilauman. Gusto kong magmahayapan. Uwahin na ang tanan. Kung sa'y buod mo nga ipasabot. Nagbuwag ni sa boyfriend akong Kristiyano. Tungod ka na diskubrihan ako. Nga responsable di ay kayo siya. Ay siya. Pero, dili ko mahimo mo pauli dahil sa Zamboanga City. Tungod sa iskandalo nga akong gihimo. Kung mauwa sa man ikaw garon, o unsa na imo nga plano? Kuan. I'm sorry, Aman, pero Okay. Sabtan ta ikaw. Ayaw lang ka balaka kay dili masayo diri ang imo ama. Buotan gid siya. Bilib kayo ko ni adtong Aman.
Bitaw, talagsaon ra kayong lalaki nga sama niya. Ano guno? Kung kinsa pa hinuon tong gipili gid nimo, dili man day worth it alang kanimo. Uwahin ang pagmahaya ni Francesca. Daghan na ang naguba. Lisod na kayong ibalik. Ang imo rig yung final decision mo ako karong gipaabot, Aiza. Kay manawag tuon niya si Vince kay gustong makatabang nimo. Nasayod ako sa imong sitwasyon, Aiza. Lo, updated di ka ha? Kanunay man nga nag-update ako si Ate Francisca. Salamat sa concern din sa... What are friends for, di ba? Believe ko nimo. Like her ate, dili sa ka kamaong matalikod ang higala. Larga, ubad kang ating ari sa Dubai. Apply sab sa manpower agency nga gi-apply diha ni ate aron nga mas labing sayon ang proseso. Okay. Kita niya tadi hapuhon kon swertihon niya ako sa kong pagpang-apply. Sus, ikaw pa. Kibaw na ka mo. Beauty and brain, naa ka. Lo, sure ka nga beauty and brain? Well, beauty na di ay. Nag-exist kay ang brain. Wagamita kay nabugo sa gugma. Di ba? Ay, hala no. Kanasad siya ba? Maninood. Happy ko para nimo anang nakabuot timong desisyon, Aiza. Gusto ko mabangon dikan sa kong pagkaloka pa. Mamawi ko sa kong kasipanan nga nahimo. Onya, si Bernie. Wala ko'y labot pa niya, te. Kada ko na ang taog giabot sa gisalig na ko niyang savings sa bangko. Giwaldas lang niya sa sugal. Wala pa din his Bernie. Nagsige naman lang og lakaw tong tawana o hindi man mapundo din his bay. Oh, basin og nang-apply. Nang-apply ba nga wa may ilis pod nga mulakaw. Di man mag-ilis. Gawa sa iyang kasugarol, niapil sa danang bisyo nga adik-adik. Niapil na sab siya ng klasiha sa bisyo? Oh, Aiza. Nagpatuya ang siyang kaugalingon. Giguba na gid niya ang iyang pagkatao. Ikaw magiging akong tuyo karon din Pa Nicolas. Tugot lang ko nga masangpit gihapon ko ni mong papa. Unsaon nga naanad naman gud ko. Okay lang. Mas ikalipay na ko kung magtahod ka lang gihapon ako bisan o wa na kamo sa akong anak. Betaw pa, gusto na ko magpahibaw ni mo. Nga mulargan ako paingon sa laing nasod. Aron adto naman narbaho. Dako akong respeto sa amahan ni Bernie Priscilla. Samtang si Bernie lisod nami nga makauli. Kay gawas nga bisyo sa sugal nga iyang gitubang. Hingpit na usab, di ay niyang giguba ang iyang kaugbaon tungod sa bisyo sa drogas. Mo abroad ay ka, Aiza? Pa Nicolas, sa Middle East, sa Dubai. Dubai? Basig bagkita mo dito ni Inday Lurjen. Ang manghod ba ni Bernie? Tuan sab dito manarbaho isip caregiver. Aiza, pagkita ta, please. Kay, tarungon na ako ning akong kinabuhi. Taro nga og manage ang imong kinabuhi. Nagdili kinahanglan na i-condition, Bernie. Magkita lagi ta. Sige na ba? Makapasalig ka ba unyang secured ko? Nga makikita ni mo?
Nga suga pa naman kaayo ka sa illegal nga drogas? Naunsa naman ito, gawin. Ang pulas bati naman lang may imo nakita na ko. Tabagi gani ko, kay gusto na akong tarungon ng akong kinabuhi, kay ikaw po'y nakuhan di. Ulargan ako paingon sa laing nasod, Bernie. Gituyuan ni mong maingon ka ni Ana. Busa, likawas nga ikaw ran ni Anang kalibutan nga imo karong gisudlan. Naunsa ragod ka. Nakusab naman ka, oy. Tungod kay dili ko martir. Dili ko martir nga klasihas pagkababae, Bernie. Wa namong mga babae nga Muslim ang pong nga martir. Aisa. Labi na gyud nako. Strong independent woman ko. Mao nga kaya na ko talikdan ka sa wa nay pagbalik. Kay wa ka magtinarong sa kung gugma og pagsalig diha nimo. For sure, need gid ninyo og closure. Betaw no? Pakikita. Pero adto lang sa ila kay naaramang ka iyang papa. Ayaw dito sa laing lugar. Okay, sige. Salamat sa ideya, ti ha. So, what are you waiting for? Then go. Si Bernie. Aisa, wag yapon mo magkaabot kay gabi patong nilakaw o wagyod mauli nining adlaw. Nanawag man siya nako pa. Og nihangyo nga magkita ako nami, ano magkasulti. Pero akong gibalibaran. Mao ba? Aniha, kalipanggod nga nausab nga akong huna-huna. Kinahanglan tuod nga nami closure. Una ako mubiya, aron mo largas laing nasod. Ready ka na ba alang sa atong flight unya? Ay, kikulbaan man ko ti, oy. Nga naman ka. Oy, ayaw pagbinuang diha, oy. Non-refundable na ba ang atong plane ticket para Dubai, UAE? Wait sa tiha. Wait sa. Hoy. Hey, Aiza, nga naman day ka? Unsa ba'y nahitabo ni mo, ha, Aiza? Basta kay kulbaan ko pag-ayo. Ambot nga nun, hiti. Tingalig daw na kay diferensya sa imong kasing-kasing, ha? Pa-check up ka, ha? Okay ba ang medical result nga gi-require na to sa Manpower Agency, diba? Mausa din noon. Bago raman data di pahigayon og comprehensive medical examination through executive panel test, no? Wala tingali niya, ti, oy. Ang papa man ni Bernie ang ninawag. Mao ba? Unsa man kay tuyo, ana? Tubaga una. Hello? Pa Nicolas? Aisa, tay. Wa nas Birne. Nagunay siyang kaugalingon o patay na kini. Unsa mo pagkaunsa, apa? Juan, ting uhing mga adlaw. Lisod kayong sabton ang magalihok ni Birne. Aburido na kanuday ang iyang og siging panghagad og away. Hiyag yung gituyuan ng pagtuklos ka o galingon niyang kinabuhi. Kanindot unta siya kinabuhi uwan mo. Ngano pag yun nga, iyang sudlan ang komplikadong kinabuhi. Unsa imo plano sa iyo niyang haya pa? Ipauli na ko sa amo sa Cebu ang patay niyang lawas, tay. Dili na ako mahimong masudong. Bisan sa katapusan kay ngayon ni Bernie pa. Kining orasa, karon siya mong pagtawag. Nag-ready na sabi para airport. Kay karon magkong adlaw ang among flight para Middle East. Dili magidunta ni mahitabo.
Kung nagtinarong palang yun unta siya. Ayaw palapi. Ipaingon na ba din ang sakyanan nga muhatod na to sa airport? Ti Francesca. Wa na makita unsa ka kritikal ang imong pagsakripisyo. Aron lang unta imo sa piliun. Ay, sana all gipili. Ang uban gani, wa. Ay, salamat in taon. Kay bisan ugwa ka sa maayong kondisyon pero nakalusot ra gid gihapon ta sa immigration. Dili ko magpada. Kinibaw kong dili kini problema. Nalingkawasan na ako ang problema pinaagis kaluoy ni Ala. Bisan pa man sa kong pagkamasinupakon. Kana, naaaraman di ay na. Pero ginugnan lang ko ba? Sakit kayo na una o nagduha ka tuig na mo pa nagtipo ni Bernie. Nganisang ko na dahil singon giti. Oh, Aiza, ha? Tingaling mo hilak na sad karon, Dili na ti Francisca. Dili na ko mo hilak. Daghang rason kung nganong nihila ko bisan pa man sa akong pagka-strong, independent woman. Apan sa akong kisaadi ate Francisca, nga dili na kong mahilak, naalang kini sa sarang dason, o kana mao ang magpakalig-on ko pagpalit pa sila. Mga kasama atong sundan ug mapagpaminaw, ang laing sumpay ning suwatampo ni Aiza nga gipadangat dinhining atong tulumanon bagong bayani. Kung doon ka mo'y sagilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Alduen Nacorta. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.